Hyper Sos Balot. Uwa! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama na kayo mga pagarigo na katayap sumakod na sa gito restaurant na Hyper Sos Balot Snack Inn. Wah, nag-YouTube ba kayo mga pagarigo kayo ko sana ng pilalag ka sabab sa suko parking na roko mi parking sa baba. Wah, kaya kaya batakan na dakob motor ka bako ba din mitra. Social mamante, wah. Nakatay kayo mga pagarigo niya umakin sa restaurant, wah. Na ayam ya kalalam ya kaya bubena ka sana gina na light tiran na sunsulugwiran pa ni light tiran, wah. Na siyempre mga pagarigo na ka matigir na malokoron mi pusing-pusing, wah. Nakata na mi mudi-mudi la kurumpan, wah. Nakatawan yung mga pagarigo, matan ka sugi kaya umami sa restaurant na grabe ko madakala tawron, wow. Mashallah. Nice. Nagito ba kayo mga pagarigo supan suda para kanon makapamisita na nato na panina na yun pamisita ka no si kaanyo katami agina na balutira na pamagro sa lawas, wah. Nadigat ka na pagarigo ka na babubalot ap kakawon ka adun pa na kaya mapumasaon pa na mga sasarap pa pagkain. Ino ba pamisita ka nurong kaanyo ron may lay, wah. Madakal na kayo mga pagarigo kata na malokorom ya berg sa tunay pili na kinakanon, wah. Sa kada pagkainiran mga pagarigo na miya berg ako ron matang kalangon masarap, wah. Nakatan mga pagarigo sa manana na di udi mangilay sa account na kan, wah. Mashallah kami kadadakal so 1,000 mga pagarigo na nakataman mga pagarigo na baylibil mga pagarigo susosiran, wah. Na siyempre mga pagarigo miya kasantik ako sa kasi miya account ko pipi, wah. Nasabab sana na yun nakan so pagkain nakata na maluwakan tipang na gina na mga sosiran, wah. Na siyempre mga pagarigo tipang na kadigang kata na ito na libil akagagan sa gina na sosiran, wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O kabaya ka, ma-hyper ka, ma-hyper ka. Nakakaya na kailangan na makakangkaw. So nga si mga pagiri. Let's go! Ito na kabaya ka, kaka-hyper ka. Lebiluan. Kate so lebiluan. Lebil tunda. Kalo. Na lebil 30. Na lebil. Yung ganda katawan to na lebil ay. Payan ta. Wah. Wala, piya ka susaw ka pa na. Apa lebil sa manay na papagumanumanan na kanan na miya kapagbagro. Ay do. Naka-hyper kasi. Na gitu ba? Ate. Cheer. Yun iba niya super science. Wow. Ang ganda ba yan ang gusto siya. Masyaallah. Nakata na kayo mga pagarigo ninyo masupag kayo na maluwa ka rin kanong piki na piki na makar kanong mga pagarigo gina na mga pipita mila na pagkain, wah. Siyempre, mama tu, dua mama. Nakatan ba nagiso si Chirera na kakaiba mata nga makakangaw na nakatan mo mga pagarigo sa drinks na piya kasi sa euro ni Mrs. Wah. Na siyempre mo mga pagarigo miya tiyo kung makakapit sa substick nakatan na malukan pi lagkalakat. Nauna ba rin yung masubalot adi ka na na yung nakapamagro sa lawas. Wah. Na miya kapya nga pati mampan na balot. Nakatan piyag puna na ka na iso substick. Kasi siyempre nako siya ko pan sa Korea na ginan ni mga sariduta miro. Wah. Na siyempre piyag puna na ka sa naginan so samyang anay talugun. Wah. Hino ba mga pagarigo pamisita ka no sidin ka pagkakansi na balot. Kakakaiba mabuya mga pagkainilan si Iwa. Na siyempre mahilig ako sa balot na mahilig si Mrs. sa balot na nakatan. Na ano mga kakanansan mga pagarigo. So kamsid nagisay-sagi upper comsint. Na siyempre ginakialuyan ta mga pagarigo na siyempre pagkaino mata. Nga di kita nun mga pagarigo na kailangan na nagina na drink sa kanwa sa kialuera kanwa. Inakuha na mga pagarigo di ang katawan na ginanapakinakan. Basta sa piento na pagkain na pakinakan mga sakan sultan. Did na pili-pili. Saan sa inidangarakan na pakinakan. Wah, nanlakan na masarap. Napita tama ka na gina na titud mabuko masarap na gina na pakinakan. Nasa kakya di muntay na kawasin. Ubay kasi nga tumiyugad na ayup ko. Nakatanagi mga pagarigo mingi miyaw makan so dapat akinakan saan apa magr sa lawas. Wah, kadita din mo ya super science gila miya kambalo tatakwa. Nabalabo kita mga sosira na anap na mga libilian. Ay do, namisaw kun mga pagarigo na miya kapya kasi sibangon do taraya. Nakatanay na rin sa kansukalwang nga pay nanan ka. Tumiyugon man na kaya yuga kan, wah. Na siyempre mga pagarigo, tiyago kan din sa gina na anaygon ka para matanggaw ka. Niya kaya nga pa nagkira mingi bagir ka gina na balot. Nakatanay ining pamupo ka na nagpiyag po na yung mga pagarigo, wah. Natawan yung mga pagarigo habang kinakanan na no. Si Mrs. sa kanaki mga pagarigo na kumakaras. Katiya na doon katagwag manay sa bagir na dito at manito na ikaswayan, wah. Nga din yung katawan na pagka-hypera ka simbolo ya super science, wah. Dead nagi mga pagarigo ka itaw sa ka din. Katatantam na gina na balot, wah. Nakatawan tanong mga pagarigo agi balot.
balutan na lagi-lagi di sa taam. Aya bu niya ang bida-bidaan na susos na osto niyan mga pagari ko na aya mangungwasan na susosiran. Kakataon nakaanap ng mga libilian. Inawano sid na ki mga pagari ko. Kapang iniwag, balutiran sisi sa imisiwa. Let's go! Po ako man sige na ka siyempre. Paga malakong manaki mga pagari ko kata. Titun lagi ko. Yatid na kayo lagkado ko ng kansa gina na balutuwa. Nasakyatin yan mga pagari ko nakatan. Pat mo pa siya kaya na kanong kami bedin na miyahe bilad ako. Na siyempre, ayap man nakinuwa ka nagya si Chiri ayran. Wah. Mapya mabuna na si Siria ka. Anataping siyan sa puro yan. Wah. Nakata natatamtam na nadaki ka di mo buto ka tigre si Mrs. na pagkakawaw na mabusa gina na si Siria mapapanwa taping sa puro yan. Na siyempre mga pagari ko, kailangan na makainom tapman sa drinks. Kamay bedin na biya kaganta. Wah. Nabiya. O siya, umanta sa balot. Pwede nga dito rin na pamugar. Yes! Niya bistay pa makaburger. Niya kapirad niya, mingit pamuwasak. Niya kahaptan sa puwasa. Kasi kaya din ako sa buhay. Na para ma-hyper ako kumahan. Na siyempre, kaya ako sa balot. Pamagod. Na, balot kita. Kasi, sumitan mo sa ko. Hindi, no? Kaya na to. Kaya di mo nakabagat. Yes. Mata wala ka. Dito na sabi ko lang. Dad na mga pagrekoded na tigla ng kimisis. Kakabaya ka na mapakakanak nung kahalang kami muli super science. Wah. Nakata na mga pagrekoded. Piyabilas ta na kan mabuna na. Mininom ako pa sa drinks kami bedin na muli ka super science sa pina. Kaya na no. Kaya tagunong sa bugo. Tura pa ni nanay niyo. Song kano din sa hyper sauce balot uwa. Let's go!